Kanang pag-ampo nga atong nakita karon susama sa gibuhat ni Joseph ni Samuel, siya naghatag og pagtahod sa Ginoo. Okay? Okay. Og unsa inyong nakita na pod? Sa diha nga nakatulog na si Samuel, dunay usa ka tingog nga nagtawag sa iya ha. Kay kinsa ka tong tingog? Nag-ingon diri niya, Samuel, Samuel, Samuel. Uy, ni mata siya. Mo'y hinungdan nga niadto siya sa kay papa niya nga Eli. Og nangutana siya, "Pa, gitawag ba nimo ko?" Ingon ni Eli, "Wala man, wala ta man ka gitawag." Unya, nibalik na pud siya tulog. Dara na pud. Unya, dunay tingog nagsampit sa iya ha. Nag-ingon nga, Samuel, Samuel, Samuel. Kabalo mo mga bata, nga kinsa ang nagtawag kay Samuel? Ha? Very good. Ang Ginoo mo ay nagtawag sa kay Samuel. Nag-ingon siya si Eli, ang iyang papa, nga kung tawgon gani ka, paminaw. Okay. Kinsa may nagapaminaw dira og tawgon sa ilang pangalan? Oh, very good. Kinsa may nagapaminaw diri sugoon sa ilang ginikanan? Very good. Kana siya kanang maminaw ta sa atong ginikanan, paghatag kana og pagtahod sa atong ginikanan. Unya nag-ingon si Eli nga pasagdi nga ang tingog may magasulti sa imuha og ang Ginoo maoy nakigsulti sa iya. Wow. Grabe ka. Unsa man? Grabe ka. Swerte si Samuel. Ngano man? Nahimo siyang unsa man? Higala sa Ginoo. Unya, kabalo ba mo mga bata? Nga si Samuel, siya ang permerong propeta sa Israel. Okay? Siya ang nahimong permerong propeta sa Israel. Unya, gimaymayan siya sa iyang papa. Kung ikaw gani tawgon sa Ginoo, unsa imong itubag? At kamo, kung kamoy tawgon sa Ginoo, unsa inyong itubag? Ha? Nag-ingon si Samuel nga Ginoo, aniya ako pagsulti kay maminaw ako. So, gusto gid kaayo sa Ginoo nga ang mga bata nga maminaw dili mag dula-dula, dili mag gawas-gawas, dili magsigid, gara-gara, no? Mo na gusto sa Ginoo, okay? Ug kining gabi una, si Samuel gipili sa Ginoo bilang usa ka bata nga pari. Okay? Gipili sa Ginoo siya nga mahimo nga bata nga pari. Mao na ang title sa atong story karon may tungod sa kay Samuel nga nahimong Samuel the Little Priest. Si Samuel ang gamay nga pari nga pinili sa Ginoo. So atong makita diri mga bata nga si Samuel gipatubo sa Ginoo, gipatubo sa iyang ginikanan nga dunay pagtahod sa iyang ginikanan, dunay pagtahod sa Ginoo tungod kay gitudloan siya og maayong pamatasan sa Ginoo. So, gitudloan siya og maayong pamatasan. Unsa ganito ang maayong pamatasan? Dili mangawat. Unsa pa? Dili mangaway. Unsa pa? Di mangusi. Okay? Di manumbag. Unsa pa gyud? Di mangibikas. Unsa pa gyud? Di mangilad. Okay? Ang maayong pamatasan mao ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo o paghatag og pagtahod sa Ginoo. Okay, kung naa ta sa simbahan unsa itong buhaton? Magpuyo, maminaw, mao nay paghatag og pagtahod sa Ginoo. Kung naa ta sulod sa eskwelahan, unsa itong buhaton? Maminaw, magpuyo, maminaw sa maestra. So mao na ang maayong pamatasan. Unya, kung naa ta sa kadaghanan nga mga tao, unsa itong buhaton? Dili ta mag kiat-kiat, no? Unya,
Kung ginapasaka ang flag sa Pilipinas, unsa itong buhaton? Magpuyo, unya asa na to ibutang ang atong kamot? Sa atong dughan. Okay. Kung gabi makasugata mo mga tigulang, unsa yung isulti? May gabi Kung muuli mo, unsa inyong buhaton? Amin sa mama, papa, tatay, kay nanay, kay tatay, bisag kinsa nga mga idaran sa inyo ha, og kay ninong, kay ninang, kinsa nag-bless diri kay teacher? Ha? Sure. Very good. So, kana, mao ang maayong pamatasan. So, akong ginahangyo ang tanan sa pagtindog. Mag-ampo ta, bago ta mag-activity. Ampo ta. Kung saan gani atong kamot, kung mag-ampo, nanaon, onya, magduko, onya, dili lihok, mag-ampo ta. Ampo ta kanimo Dios, motamtak na sa kabuntagon, kami Ginoo pasalamaton nga kanimo, kay ikaw Ginoo naghatag ka na mo kusog, kaling og baskog, salamat usab Ginoo sa kinabuhi ni Samuel, nga mong mapanaminan kami usab Ginoo magatubo, nga dunay pamaayong pamatasan og magasintro nga kanimo. Tabangi kami, salamat ikaw matubag sa mong pagampo sa Jesus. Amen.